Pagpatrabaho sa flood control sa Mananga River gipaspasan labi na kay matag karon og unya masinati ang pag-uwan-uwan. Ang report ni Fem Marie Dumabok. Fem. Yes, Bob, hapit mo usa ka bulan na sukad sa pag-awa sa sapa sa Mananga, diin libuan ka mga panimay ang napektuhan gikan sa napulo ka mga barangay sa Dakbayan sa Talisay. Hinungdan nga Senior Samsam Gulyas ang nipadali na sa DPWH nga mapahuman ang gitrabaho nga flood control, labi na nga kanunay na usab ang pagulan-ulan. Mga nanimuyo sa daplin sa pahabig sa sitio Luya sa barangay Lawaan Dos. Nakasanati tagaliog nga baha ni adtong Hunyo 12 sa gabi. Dihang mikalit lang pag-awas ang sapa sa Mananga. Nabalaka ang mga mulupyo matag mubundak ang kusog nga uwan, maong kanunay silang alerto. Karon, hinay-hinay nang nahanaw ang ilang kabalaka. Kay nabantayan nila nga kanunay namang mag-overtime ang taga Department of Public Works and Highways sa ilang pagpamutang og sheet pile nga usahay makadlawnan pa. Pintahan na lang kay nabutangan na, dili na kayo sa kulba. Pero maghihapon ang kakuyaw, tungkol kayo pagid mahuman ba. Kinahanglan gid mag-amping lang gihapon, depensa lang gihapon daan. There will be 330 meters on each side na mahimo na og kanang katong murag flood control na isi ka kilid. Yes. Mo nang gipalihok yun nato karon para mas daghan ang maluwas kung simbako na ay maparihang uwan natong last time. Samtang naningkamot karon ang City Hall nga makapalit dayon sa early warning device aron ibutang sa mga tulay sa Mananga River. Hinuon mato ni Budget Officer Edgar Mabunay nga may 59 milyones pesos nga gahin sa City Disaster Risk Reduction and Management Fund. 70% niini ang gahin alang sa preparedness. Diin mamahimong kuhaon ang budget sa pagpalit sa early warning device. Amasa ko kakita pilay total cost. Pero makapaan gyud kay napamantay di RRM fund. Dili pamanta ka ingon nga maingon gyud nga wala. Ang kuana og how much. Samtang unang makabenepisyo unya sa tukurong medium rise relocation site ang usa sa mga sityo sa Barangay Dumlog. The local housing office is taking it one sitio at a time. Na sitio diya sa Dumlog na one of the priorities nato for katong medium rise building na housing sa local housing office nato. Ma'am Marisa is working on it right now. Bob, ning paghandom sa Disaster Resiliency Month, tinguha sa Talisay City Government nga mahatagan usab og pasidungog kadtong mga kawani sa CDRMO, sa Action Agad Team sa City Toda ug sa uban pa nga mo'y dali kay makaresponde kun adunay mga emerhensya, ilabi na kung adunay kalamidad. Bob? Dahil salamat, Fem Marie Dumabok sa imong live report.